哦，就这么屌。这么大刚，这么跟人lakaw ah. Ano mo ginalakaw ah? Naiki siya tanawon. Uy, baliw. Tanawa, uy, baliw. Kami buba. Laban lang. Like shit. Good morning mga day. Time check 7 AM na. So na-progress yung ante no. Medyo sayo ra pud ko nakaligo. Tanan nga Nagyud. So karon maning kamot ako og ilis og makeup kay medyo excited bitaw gid ko sa mga panghitabo karong adlaw kay I've heard no nga mo adtuan karon kay isa siya ka tourist spot diri sa Hainan nga wala mo musakas taas kunya ang yung salog kay glass mga day no abandana. Alright, so push it. Hi mga day, no? Time check 7:53 AM. Nahuman na kong makeup tanan, nakailis na ko. Nya na nami diri sa restaurant kung asa mi ga breakfast no. Kay 7:30 day ang check out time ato sa among hotel room. Tas karon gipauna lang nako si Weg og si Jessie ug kuha sila mga pagkaon. Kay para ako mo bantay sa among lamisa, no? Yang mga day, medyo na-excite kikuha ning adlaw. It's our third day here in Hainan. Kanya, ang gusto naman ginakuha adtuan bitaw kay kato bitawng glass ang floor. Murag musaka mo, kanya inyuhang salog kay glass so makita nimo ang nasa ubos. No? One of the sikat nga tourist spots na siya diri sa Hainan. So amo na siya katuan ron. Kanya ako, knowing me, Hadlok kung piriswil day kada pagkahang makita na ako ang ubos, no? I'm scared of heights, yo. Charot. So muna siya mga day. Hayot. Limpyo nato imong table kay Prinsesa biya ka diri. Yes. Sige biya ka nilaglibakon sa imong Lagi. Sige na ko nilibak ko sa buhok. kabuhukan. Ito, tanan bitaw tao diri kay murag ginalibak ko. Ginalibak ko ninyo, no? Kulangin ako ninyo eh. Charot. So muna siya mga day, medyo na-excite ko kung sa ikabugan ng China Tea International Travel Services aning adlaw. Laban lang kita. Hadlok karon sakit gihapon nimo motulon. Ano man ito sila ni padung no? Wala man brinan pero sakit sige literal sakit kay tulon. Gargolog asin. Mga dahil lisod gigay tulon mga dahil watchar. Ako giubo mangig ko niana ba ko ang kaning video featuring may ubo. Pero nawaan na yung ubo. Hindi na kasi ingon nga OA akong ubo. Nya karon kay gahi kay kun dire. Nga grabe kay sakit tulon pati manut brush sakit kaayo murag. Gusto naman yun, nagkabibo ba? So ako analysis lang eh. Sore throat din yung ante. Kabibo ba sa call center ni Wigibor? Mga rebibo kayo sa'yo pas buntan, ano yung call center sa Wigibor? Mga day, in fairness mga day, no? Bisag kami ni Jessie, naka-jacket na ba yan Naka-jacket namin, no? Pero tugnaw kaya po, ako nagbinuang, hindi nga na, nagtinagaw ko dire ha. Hindi nga nagtinagaw ko, pero as in, tugnaw ko mga day. Pero gihamon, di ko aning katugnaw dire sa China, betaw. Imong gihamon? Imong gihamon, no? Zaman. Yate, hindi naman ako mahurot bayot. Daw na ay. Kutday, wasing maanihaw maya ko dire. Masisi ka din na. Ang sige, tanaw sa umbok ko, yung manghamon dire. Ako'y friend na ngalan. Yan, ito may sa kasadya mo. Isunod na itong horror. Kaya wala mo sa kayo multicab. Pagsunod mo lang ako kaya, Di mo gihamon! Di mo gihamon dire! Di mo gihamon! Yan, si friend na po yung Yawan! Try lang! Kaya ang mga wakwak dito kay mga bata. Ano yan ang mga bata? Mukahit na siya, mukahit na bata. Ano ba? So, si Fer nagay, habot ka! Hasan ka! Pagka sunod na yung katuyok, wala na yung minuon na mo. Promise video ni mo. Kahirap ba ito? Wala na yung nahadlok ang mga bata sa amo. Mga day, gihiwo na sa kong alalay sa inyong ante. Oh, sige. Oh, product bag yung ante no. Sa short yung ante no. Anyways, kaka-check out lang namin. Tapos, we will be transferring to another hotel after our trip for today. We will be back in Haiko after our Sonia trip for today.
So we'll keep you guys posted. Na namin sa among first nga tourist spot nga giarian namin sa Bamboo Museum. Pag na-shooked mi na anti kay dito mi niya gipansak. Nya CR man dito ko sorry naka tourist spot atong CR. Balihog lang. Nabuang naman ang tourist guide mga dayo. Si Weng po, naki-CR na lang po siya dito. Wala, kay mo, Yan na ang naman yung to uban-uban dito. Dito na lang po, na naman na CR so yung CR na lang po ko. Mga dayo mo ni siya among first nga tourist spot nga giarian sa among third day diri sa Hainan. Kanya Bamboo Museum ang tawag dire nya daghan kayo mga tour bus gihapon dire so daghay na hangol. Mga day handod karon chessmes gyapon sa ilahong buhok. Yeah, because kami doon ni Ma'am Jacob, we want our hair done when we get back. Sa Cebu? Yeah. Tagan So yung you're number gonna niya. give me your number and you're Okay. gonna tell us how you're gonna do the shampooing and the conditioning. Oh, sige. So is it gonna be easy for us? Dili na ho siya gina-conditioner. Oh, Kay danlog kayo. danlog. And then ang shampoo imo i-liquefy niya. Amo ra ibutan ni muskabo Hindi, kasi dili mo lang ring mo ana. ana-ana. Dili ni mo anon, ana-ana lang. Ana-ana lang. Ha? Kani murag 2 weeks na ni siya sa ako. So nag-grow na imong hair. Wala pa 2 weeks naman niya. So 2 weeks pa ni so siya. how long do you intend to have this in your head? Sa kaya na ako panindigan, sayang 3.5. You know, this is the highest mountain in Hainan province called Five Finger Mountain because the shape of it. It's made of. Mga day na yung mga pante brief diri nga made of bamboo. Gusto ko yan. Visit ka di mo. Di mo ka pante. Puta yan! Bamburadyo. Shoutout sa akong ating kang titata diya basig nahangol mo mga bamboo nga mga pante. Okay ra gid. Text lang kita. Palitan kita mo. Google. Mga day, sampulan nila ang brief mga day. Sampulan nila ang brief. Ano kasigang ito ang mobilya. Laban. Usuoto ni mo na nga brief mga day. Usuot pag nga pante. Kung mag-uyab mo, mas effective daw inyong sex life. Mo na lang pagtuo dire. I'm sorry. That I think. Mga day, in fairness silang rice mga day, no? Kay na ay egg, unya mga pineapple. Una ko sa nga pagkaon ako sa rice, bukat siya katamis. Bibo ba? Doon ako nag-base. It's like a party. Grabe na mga pa-take out nga beer na to diya, ano? Grabe kasi magka-take out mga day. Ready? Okay. So mga day na namin dito sa bus mga day. Tagay namin ni Wek. Cheers day. Lingin mo, uy. Cheers day, cheers day. Kay moto namin dito sa glass walkway. Oh, cheers, cheers, cheers. So wala na klaro. Cheers, cheers, cheers. Cheers. Moto namin karon sa glass walkway mga day. Mo ginahong gina-look forward sa tibok trip na ko dito sa Hainan. Tagay lang ito. Ay, may ito sa'yo pa. Jessie, time check. 42 minutes past the hour of 1 in the afternoon. So 1:42 PM mga day namin sa Yalong Bay Tropical Paradise Forest Park. Alright. Daghan po yung nakangol, no? Medyo daghay nakangol. Daghay mga cars dire. Daghay mga bus. So naman, mga tulata. Oh, mga tulata bayut. Ay na diri bayut. Mga day hiking is real. Sugod na gid mig hike sa mga katawhan. Yung mga day di mag-goal kay grabe ka sunny. Yung inyong ante naka leather jacket. Ikaw goal. You're used to hiking. Yeah. Oh, that's why. Naka-hike ka na dun sa Dragon's Back Trail sa Hong Kong. Hindi ko Ang taas dun. Talaga. I have to hike now because few years from now I cannot hike anymore with my age. Muna ko mga barkada diri mga day. Mag-goal. Alright. Sige, nag-shagit si Claire. Ang Claire man mo tourist guide. Sige siya. Ako yung na-stress kang Claire. Kasi nakuya pa na siya. Hello everyone. Itinerary. Hello everyone, you know? Sige siya, you know mga day. Endorser sa Bitwater ni si Claire. Alright. I-judge siya pa ko natin. Gilibak siya pa ko niya. Bakura sa puta kaniya pa.
Di ba kiraw ni mga... Okay, let's go. Okay, let's go, you know. Ito, speakers ka, bas. Day. Tapos pinakalikod mga day. Kita mga day? Kita mga day? Wala ba din ako na day? Kita mga day? Kita mga day? Mga day! Pwesto na may dire. Let's go! Muna may tawagin akong gihuwat na lang ang trip. Kita ako pinong... Ayun! Anong kusugi mo padagan, oy? Anong kusugi mo padagan ng hawa? What was kayo padagan? What? Nakuliwan! Unado, bus mo lang ba sa mo? Amo doon sa sakitan mga day. Kumaingon lang bitaw gid mga day no kaya pagpadung dire amo ang ride sa shuttle bus grabe kabibo kay paspas gid kay siya magpadaga no in fairness lang gid kayo ha kana mga day musud na mi dito mga day no tas ilahang gingon kay i-remove daw ang shoes no okay ba bitaw kano nya bawal daw magambak-ambak sa glass unya dapat careful daw kay sa mga gamit kay kusog gid daw kayong hangin so laban na ta hike gaming. 2,000 years later. Nakaabot na may dire sa glass, no? Laban ta? Saka na ko bayot. Malam. Shit. Oh my god. Hadlok. Oh my god. Wala ginuutabang. Okay mga day, nanami dito sa Yalong Bay glass walkway. So, as you can see, glass gid siya. Lihog lang. So, makikita gid nato ang mga bato, tanan. So, abanti ta mga day. Dali dire. Nakulbaan ang yuyot. Pwede lang watcher eh. Sige daw. Oh. Unsa man kang unsa man ginalakaw ah. Ano man ginalakaw ah. Naiki siya tan-on. Uy, paliw tan-aw. Uy, paliw. Well, it's not even that scary. See? You're not scared? Oh, no, I'm not scared. You're not scared? So? Okay na siya. Tolerable What is na kayo your siya. Di analysis? mag-all. Okay na gid siya. Hadlok lagi kayo kung overthink ka diri ba? Oh my God, mga day, tanawa ang view. Carol. Dili mabayran ang view. Daghan gid kayo mga glass walkway diri napa dito sa ubos. Tanawa mga day. Mo na gid siyang grand finale mga day no. Kay magbutang na gid magingani sa among mga sapatos. Magklase. Kay kato mga day pang kids pa to sa taas. Mo na siya mga day. Mga day. Kurbahan na ka dayon. Okay lang, sakto lang gid. Mga day na nami sa among kaduha nga glass nga among gilakwan. Yeah, medyo level up siya mga day shit. Ay, Francis. Asa si wave? Buisit man sila wave ko gibiyaan ko di ang technique ani mga day don't look down. Mora gyud. Palihog lang gyud ini. Uy, Ginoo. Asa man sila wave mga puta. Mga day mag-pictorial ako dire. Uy, maklaro bitaw ang ubos. Klaro na. Gusto ko maklaro. Hadlok ba? It's not scary at all. Ikaw na pod. Mga day nagpila mi dire kay mo ni siya pinakasikat nga posing, no? Mo ni siya pinakasikat nga kung asa magpicture dire. Mo na siya ko nakita sa Instagram, diha gid nga pwesto, mga day. So mo na mga tao nagpila dire. 快一点，Oh, 快一点 meaning faster.
Quietien. Quiet daw, quiet. Quietien, it means faster. So, murag, grabe na mo siya gitsa. Quietien dito, no? Quietien. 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 Alright. Okay, murag, ganun harami nagpaila na rin, ha? May I ask what's the name of that ocean? Ocean is so beautiful, right? What's the name? Yalongwan. Yalongwan Ocean? That's why it's Yalongwan? Galong Bay. Ah, I see. That's why this place is called Yalong Bay. Mga day, di lang kita mag-goals yung ilong. Kalihog lang. Power kay ilong sa ante. Mga day, humanamig kaon. Mga day, time check, 8:30 PM na. So karon, mag-proceed na may, mubiyahe na may og 3 hours padong sa hike ko. Wait a moment, okay? Grabe ba kasosyalan niya mo ang hotel mga day? Grabe naman gini, oy. In fairness, di ba daw ganing China tea mga day, no? Okay. Grabe, gigay sila makadag hotel. Alayot. Sa di ay, Sa Daily Day. Gihamon ta nila yun. pak. Problema nila. Napansin na gina ko ang China tea, oy. Grabe gid sa, wag sila kalma sa mga hotel. Grabe gigay ka 5-star mga hotel. In fairness lang yun. Pak, di mo go sa CR. Muli CR. Palihog lang. Gihamon mo? Palihog lang. Grabe, China Tea International Service. Ay, sa'yo, international. I've heard 5-star ni or sa ba? Na, di siya. Bro, atay di pa ni 5-star na nagipikak diri, di pa ni 5-star. Na nagipazo si auntie. Manikamot sa ko diri, tanggal sa home makeup, charge sa mga kamera, matug, kasayo pa kayo may ugma, alright? Kung na-enjoy man nga video mga day, give this video a thumbs up, o niya, pakisubscribe sa akong channel mga day.